nasayop day ko. Dili ra mga kiat nga badlungon maoy kusog managad. Napo day mga bright na mga bata nga ilang pangitaon ng mga teacher nga nakatandog silang kinabuhi. Kabantay mo mga teachers, no? Usually kadong mga kiat mga badlungon maoy mo unag tagad nato, labi na elementary teacher ka dahil na mga estudyante nimo karon ni college na. Pero naka-witness ko usa ka teacher, daycare teacher siya, ug katong mga bata nga dili ang kiat lang, mga kamaugid silang klase, gipangita siya. Iya mga estudyante nga daycare sa una, grade 10 na karon. Dayon yan sila pag December 22 sa balay sa teacher. O nakikuan sila na ganing gimingaw sila sa una, kay numdum ba sila kung unsay ilahang klase sa una. Di sila kalimot ni ma'am. Mo ni si ma'am Michelle. Ug kaning tulo ka babae, tulo ka lalaki, mo iyang daycare nga mga learners sa una. Ug kani silang tanan grade 10 na. O nindot kayo ilang visit ni ma'am, nagstorya sila sa kagahapon, o gani nagisgot po sila sa future nga kadto sila kuno mag-eskwela college puhon yan, basin ma-engineer na sila, basin ma-police na sila, or kung sa ilahang kurso kung mag-graduate na sila, pangitaon nila si ma'am. Nindutan na, no? Nindot kayo, nasayop day ko. Dili ra mga kiat nga badlungon maoy kusog managad. Napo day mga bright na mga bata nga ilang pangitaon ng mga teacher nga nakatandog silang kinabuhi. Kasuway mo ana.